Mayong hapon mga idol. Nagluto ko diri og balbakwa og nilaga nga ulo sang ano. Aboy kay mag-party mi karon sa amo ang prok 5 mga idol. 5. Bubo pa rin jo. Asa mo yung balbakwa, pre? Sabi yo. Ay, naman na skili day. Lami ana uy. Bubo pa rin jo. Oh, ini lang. Mm. Wow, sarap. Kagana pre oy. Nag-request ka pre? Kita tulog ya pre. Ay. Ngano ikaw mo nagaligan luto lagi? Kung birthday, okay. Ay. Birthday, Okay. Ay naman dis pa rin juday oh. kasal, Oh. o Christmas party na mo mga idol. Ah. Yung mga Nice, nice. Paminta. Sili rin bro. Ang palasa ni mga idol. Ano na pre? Tubos. Ano na pre? Isa pre. Isa lang. Ay paminta. Ana di magbrada di ana di ay. Ang palasa ni. Lasa pa rin joko do. Sinawa uy. Tama ni isa. Tama. Ha? Sinawas langit uy. Asa? Sinaking langit. Ah, tama. Lamiya na pre. So pinakalas nga sabaw mga idol. Muni ibalik na umupo ni ako isabaw mga idol kay nadri ang pampalasa mga idol sa balbakwa. Last nga sabaw. Asa pag kuan niya Papalambot. pagpalambot niya gibalik ni mog sabaw diya. Balik ako pre. Ana di diskarte di ay. Ito pang palasa. Okay. Unsa pa na rin jo? Unsa nagibutang nimo? Pangpabango pre. Pangpabango ni sa Pagpabango? Oh. Lumiya na uy. Unsa man ko klaseng pagpabango? Sa pangalan na? Pagana sa kain. Ang pagana sa kain? Ya bukas na yan. Yan na. Oh. Yan. Guba mo lang naong lagi. Ha? Guba mo lagi naong. Mainit. Mainit. So, mga lods, lagyan natin pagpakulay. Usa na siya pre, sa Ilonggo na istiwitis na pre. Stiwitis gapon sa ano pre? Ha? Stiwitis gapon sa Bisaya. Istiwitis siya po sa Bisaya. Naiba ng kulay. Ilapon mo. Uy. Wala na yun. Yang. Wala na yun. Ha? Naiba ng lasaw. Ang lasa. Tuloy kamay. Naiba ng ano? Kulay. Saan? Sige lang. Labay niya. Okay ra. Naiba na gid ang kulay pre. Ha? Iba na gid ang kulay niya oh. So, dinagdagan pa namin mga idol para medyo may kulay sa ano, lagi siya medyo ano ba, tawag ganun na kasi kulay gamay. Lamias kulay pre ay. Dagdagan pa? Igutom mo ko pre. Tama na. Igutom mo ko. Pre, Igutom ko ba? naon pre. Counteron. Kana. Mga Mga idolo, tingnan nyo mga idolo. Kumukulo. Sobrang sarap na siguro to. Oh, pre, tama na to pre. sarap talaga. Ini pre oh. Usan pre? Lang mineral, biyatan pre. Ay nilatan day pero naapa man nilatan day no? Eh? Wala yan pre oh. Paano to ba? Eh? Hop! Kakata-kata ya pong ano? Suga sa kata sa ano tubig. No? Di kayo maklaro kay aso-aso ba? Ato klaro yun. Lamiya na uy. Okay, tikman mo kung pwede na. Kayo gahulat ng mga bisita tada sa likod oh. Kina? Panalo. Cindy. Okay.